O kanyang tanan ng mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ralph. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Leaves. Okay, class. So, since intramurals naman nato next week, gusto na ko nga mag-enjoy, gid mo, ha? Ma'am, kompleto gyapon mga boss, ma'am. Yes, kompleto gihapon ang mga booth. Ay, bay. Chance na hini mo, bay. Huh? Yung sum? Bayari ko. Unya, dakpo na ko imong trust sa marriage boat ba? Arong kaslon ko na mo rito. Manay ko na hanap rin mo, bay. Ha? Dagan yung ipadakop ni mo, bay. Mo ba? Kadagan sa kaslo na. Oo, para dagan ko mga asawa. Amaw, yun ka. Muhiilang lagi ko. Sige na, miss. Sige na, ha? Niyan ta. Pwede na ni mo tangtangon ng panyo sa mga mata, ha? Sulab, bering. Oh. Ralph? Hi. Si imong groom, miss. Dukilok kay kang dako, no? Hoy, bago rin yung gidako pang akong amiga, ya karon ako na sad. Uy, la. Amiga ni mo si Arlene? Or si Jeannie? Or si Alice? Si Bea, oy. Ah, Pailalagid gadagan mo pabay din, he. Pwe! Uy, patay. aha, kaoy sakpan tara. Balik ko na sa classroom, eh. Namirisi, day mo. Ano? Nakadungog ko og chika nga nasakpan man kuno ka Ralph, nga daghan og babae nga gida sa marriage booth. Tempa. Ah, Bugal-bugal lang ako. Uy! Pasing nagtuo ka nga, di ka suklan, abi kay presidente ka naman, no? Suwayi lang. Suwayi ko. Bitaw. Suway bay. Panguyab eh. O unsa? Da. Namuha laging naong ni Ara bay. Duda na ko, no? Nari gusto si Ara ni mo bay. Gusto ko makabaw sa aniya, bay. O niya, unsa may plano ni mo? Unsa mo uyab gutawon ka na ako? Nayabag na ka Ralph? Seryoso ko, Ara. Gusto kong mag-usab para nimo. Ako tay, naibaw ko nga. Lahat ka sa ubang mga babae. Ayaw ko patuhuaan na. Babaero kang dako. Sa una ra to. Pero karon, babaero na lang ko kung managhan ka. Lahi mo ka sa ubang mga babae. Sila kay, aliaron kay silang madasang storya. Pero ikaw kay naibaw mo kung maglisod ko. Maglisod ko kuha ni mo sa imong salig. Pero manikamot yun ko. Kaya ipamatuod ako din mga tinud-anay ni akong tinguha ni mo. Manang, please, Ara. Hatakin ako chance. Wag yung ganyan sugta. Wag, ba? Gay, abihanay. Kuya, anong mo mag-goal man kay ka? Ay, kung ingna nga, tinud-an na yan ang imuha niya. Ha? Unsam ko? Ginuang naman ito itong ang papanguyab niya. Pero anong gusto mo din ako nga mapasugot siya? Oh, gusto din ka ko niya? Kinahanglan nga mapasugot din ako siya para mahibawaan ako sa kong kaugalingon. Ara, pila naman ko buwan nga nagpaabot ko sa imong tubag. Wala gid ko chance mo. Mag-usab na lagi ko. Promise. O sige. Musali ko ana ha. Ayaw gi ko pinuangi Ralph. Kaya once mahibawaan ako nga gibinuangan dali ko nimo, dili gi ko magduha-duhag pakigbuwag nimo. Promise. Di na ako buhaton eh. So, kita na? Oo. Kita na. Yes! Kunya, napasugot na ni mo, bay. Buwagi da yun para makabawas ka niya. Ay, murag, di mo ko makahimo na ba eh. Murag nadutlan ang kong ara. Daan pagid lagi ko. Kunya, naibaw na ba ka sa batasan ito bayana? Dito pa kaya sa uban bay nga, madara ni mo lipat-lipat bay. Ha? Kung nakailang babae bay. Inuray na niya ako eh. Oh, Mag-usab lagi ko. Seryoso ko na ako sa ara. viral!
Bay, bahas lang sa kuha. Kuha mo man ako sa ara sa trabahoan. Ila naman kakabuan ba nga? Wala na mo mauban-uban ba? Yay, murag. Road to kami niyo o naman gyud ka ng kanang imong kalaki ba da? Ay gusto nang bitaw ko nga makigminyo niya, bay. Ha? Uy, Plano na ko nga mag-propose niya. Will you marry me, babe? Yes! Yes, Ralph! I will marry you! I love you, babe. I love you too! Babe, unsa ka un? Mag-baby na ta. Ha? Mag-baby na ta. Gusto na kay kung makita sa akong liwat, babe. Total, naman tayo mga stable na trabaho. O na sa tayo gamay nga natigom. Babe, dili pa enough ang gamay nga tinikom. Kinahanglan pa tang muayod ug maayo, uy. Dako nga responsibilidad ang mag-anak, babe. Oh, mausad. Pero gusto na kay ko, babe. O, andam naman ko. Ako dili pa ko andam. Oh, So please lang dili lang una ta magkiskot, ana. para. mao di ay ikaw pa mismo nakikita na ko ron. O, bay. Ay, Disappoint sus. mong ara. Dali. Ay kaguroy. Atagan ti kaglingaw ron. Oh, no? Sama. Atagan ti kag chicks. Ay kabaka. Kita rang doang may bawa ini. Bisan karong gabi una lang yun. Ha? Oh. Kitsa na, bay. Ikaw? Ralph? Di ba ikaw mo tong sa marriage booth? Pag high school na to? Amiga. Oh, ako to. So, gusto rin kang malingaw? Oh, bisag karon lang. Okay. Let's go. Ganit. Ganit lang. Uff. Oh, wala gani ko. Makahibaw sa mga pangan. Dili mo kinahanglan. Ang importante nga, mag-enjoy ka kanan. Okay. Ako'y bahala niyo mo. Ay, bisag duha na ang kabuhan niya. Ang nilabay. Pero, guilty maghihapon ko. Oh. Hello, bye? Ralph, ako ni. Wa kay number ni mo maong na lang kung diretso pagtawag sa imong amigo. Ralph, mabdos ko. Usa? Okay ba ako nga minyo ka? Pero, dili ko gusto makagpapamilya. Sige, bye. Mabdo siya. Bisag, kausar man nahitubo na mo. Nanong kong liwat pero dili na ko pwedeng angkunan. Babe! Sa ko. Oh, Na ako'y ibalita ni mo. babe, abi na ko, duty karon. Wa, uy. Gikan ko sa ospital. Nagpa-check up ko. Ha? Eh, nga naman. Naunsabi ka, ha? Unsabi kibatin mo? Okay. Hey, relax. Yes, okay ra ko. Okay ra gid kaayo ko. Og nahibaw ko nga mas okay ka sa akong ibalita nimo karon. Oh, unsa na ba? Mabdos ko. Pero di ba nag-pills man ka? Wa ko magpahibaw nimo nga ako na ning giundangan para ma-surprise ka kung naa na. Gusto sana ko nga nanatay ka ugaling mong pamilya. May liwat taon niya kapuhon. Hey, Babe, napasa ako ni mo. nahibaw ko. Ha?
Nay, nagsulti na ako. Huwag nakasabot ko nga nung nabuhat to nimo. Maong nakadecide ko nga undangan ang akong taginomog pills para dili na kamusab adto. Oh, dili na. Wala naging plano. Sa'yo ako, babe. Pero, kausara man to, di ba? Oo. Pero, ang problema kay... Mabdo siya. Unsa? Sorry, babe. Buang ko. Kay nagpadako sa akong emosyon. Sa akong kahiubos ni mo atong gayon na. Pero promise, babe. Di na ito mausap. Dili na kita ka mausap pa, Ralph! O dili ka na kita makausap! Kay buwag na ta! Kailan ko ni mga taga ng chance. Nakasabot ko kung gano'n nakahimo ka adto! Pero napamabdusan pagkat nimo? Kana, dili na ako madawat pa, Ralph! Og ayaw nagpakita pa na ako! Oh, Ara! Please! Ara! I can think of all the times you told me now I couldn't Tungod sa akong kabuang, duha ka anak ug si Ara ang nawa nako. Hangtod karon, wa pa ko makauyab og balik. Grabe pa kayo ang akong pagmahay nga akong ipatid. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagdagad ning akong tampo. More power, RMN. Mau kita mangaigalan kaagi ni Ralph nga taga Aluginsan, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkarohan, Leaves. Leaves will soon grow from the